Mayong adlaw kaninyong tanan dinha. Kumusta man kamo? Sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong pulong nga imong gibilin kanamo. Salamat sa imong pulong nga mao'y suga sa imong kinabuhi. Salamat sa imong pulong nga mao'y paglaom sa imong kinabuhi. Lord, hinaot po ta nga ikaw nga among teacher karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Kita karon ang pinakakatapusan nga chapter, kapitulo sa atong pagtuon sa sinulat ni San Marcos. Moadto na kita sa kapitulo 16. Sa paglabay sa adlawng igpapahulay mao ang Sabado, sunod milabay Domingo. Kining adlaw Domingo ni. Si Maria Magdalena, si Maria ina ni Santiago o si Salome na malit og mga pahumot aron idiyog sa lawas ni Jesus. Sa unang panahon, mga kaigsunan, wala sila embalsamo, so aduna sila ibutang nga pahumot kay gusto sila mo bisita. Kay balo mo nga ang lawas kung mamatay na pag magtulo ka adlaw, baho na kayo. So gusto gyapon sila mo bisita. So mao na ilang tradisyon. Pag ilang poston ang tao o sa panapton o butangan nila mga pahumot. So mao na ilang himuon. Og sayo kayo sa Domingo sa buntag, sa misubang na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. Sa ilang pagpanglakaw, nag-ingnanize sila. Kisa may atong paligiron aron pag-abli sa lubnganan. Ang ilang lubnganan sa unang panahon, naa sa kilid sa pangpang, magbangag, paghuman, ibutang ang patay, paghuman butangan og dako kay bato mga 2,000 ka tonelada. So naglibog sila kung unsaon pagkuha. Unya sa tan-aw nila, ilang nakita ang naligid na ang bato nga gitabon sa lubnganan. Versikulo 5, o sa pagsulod nila sa lubnganan, nakita nila ditong usa ka batanong lalaki. Naglingkod siya sa tuo nga daplin og nagsul og puti. Kini gi-describe gyud ni Marcos kung haen galingkod sa tuo og sa daplin. So daghang maka-question nga tinuod ba gyud nga nahitabo. Apan kini iya gyung gisulti kung haen ang anghel. Og nangalisang sila. Nakikita ba mo ang anghel? Ako mituo ko nga nay anghel. Pero ang problema nako, adunay mga taong piki nga moingon nga ako nakikita ko anghel dito sa pangpang. Nakita ko anghel sa kalasangan. So usay mag-amping usab kita kung nay moingon nga nakakita ko anghel. Apa miingon siya kanila. Ayaw kamo kahadlok, nangita kamo kang Jesus nga taga Nazareth. So iyang yung giinan nga, iyang giklaro kung kinsa gyud ning ilang gibisita. Si Jesus nga taga Nazareth, sa unang panahon, daghang Jesus. So miingon siya, kadtong taga Nazareth. Unsa pa'y giingon niya? Ang gilansang sa cross. So sigurado gyud niya nga kadtong taga Nazareth nga gilansang sa cross. Wala na siya dinhi. Wala na. Nabanaw siya, tanawa ang ilang gibutangan kaniya. Versikulo 7, lakaw kamo hinuon, og sugenli ang iyang mga tinunan, lakip na si Pedro. Gi-special gyud si Pedro. Lakip na si Pedro. Unsa may atong makita dinhi? Unsa may gihimo ni Pedro? Sa diyang giimbestigar, si Jesus gilimod niya. Og sila nanalagan. Sa gingon sa anghel ato makita nga gipasaylo ni Jesus. Gipasaylo gyud ni Jesus si San Pedro. Unsa may makita nato ani? Nga ikaw ug ako bisan unsa kadako ang atong sala, mapasaylo. Mao nay maayong balita. Si Pedro nga si Jesus mag-una kaninyo sa Galilea.
Dito inyo siyang makita sumala sa iyang gisulti kaninyo. So, buti pasabot kining tanan prophesied na. Bisang sa Old Testament gisulti na ang mahitabo sa atong Ginoong Kristo. Busa nanagan sila sa ilang pagpanggula gikan sa lubnganan tungod sa kakulba o kalisang. Ug wala sila manulti kung bisan kinsa kay nahadlok man sila. Versikulo 9. Humana banaw si Jesus. Naibalo ba mo nga nung deklaro gyud to? Kay dinhi sa kalibutan karon, daghang mga relihiyon nga moingon nga si Jesus wala namatay. Nga si Jesus gikawat sa mga disipulo. Nga si Jesus gilipat sa Ginoo, ang ilang Ginoo ala gilipat. Dili kuno si Jesus ang gilansang dito, lain ang gilansang. So mao na nga i-discredit nila ang gihimo ni Jesus dito sa Kalbaryo. Mao na ang dinhi ato gyud makita nga unsay nakita sa mga babae, wala sila nakita. Og ang anghel may testigo gyud nga wala na dinhi, giklaro sa anghel kung kinsa tong gipatay. Si Jesus nga taga Nazareth. Si Jesus nga gilansang sa cross. Sigurado kita as followers of Christ, tinuod gyud nga namatay ang atong Ginoong Kristo o mibayaw siya na banaw. Mao na pinakadakong milagro sa kalibutan. Nga siya na banaw, ang patay na banaw. Dinay kadaghanan na ay mga relihiyon sa kalibutan karon, dagko kay mga relihiyon. Ang leader nila naa gihapon sa lubnganan. Ang imong leader o ang akong leader, ang leader sa Christianity, buhi siya, wala nagpabilin sa lubnganan. Bisan pag-adto na mo sa Jerusalem, akong nakita ang lubnganan sa atong Ginoong Kristo. Daghang kayong moadto dito. Og ako usab nga kita nga dito gid siya nga adunay taong gilubong dito. Versikulo 9. Humana banaw si Jesus sa unang adlaw sa simana. Sa unang adlaw simana nabanaw si Jesus. Kamo mangutana kamo, ngano man nga Domingo man ta magsimba? Nga ang mga Hudiyo, Sabado man. Ang mga disipulo, Sabado. Si Jesucristo, Hudiyo, nagtudlo siya sa sinagoga sa Sabado. Kini ako ning istorya kay importante kay ni. Sa atong hibawan nga ang mga disipulo, mga followers ni Jesus Christ, mga Jewish people, mga Hudiyo. Apan ang nahitabo sa dihang nagdaghan na ang Christianity. Ang Christianity wala nagdaghan sa Jewish people. Nagdaghan sa mga Gentile, sa mga tao nga dili Hudiyo, daghang mituo sa atong Ginoong Kristo. So sa kadaghan sa pagtuo, sa daghang mga taong mituo, nakahatag dako kaayong problema sa mga leadership sa Christianity. Na problema sila. Unsa mahimo nila aning mga Kristiyanos nga sumusunod ni Jesus nga dili man sila Hudiyo. Ang gusto sa uban na kinahanglan ang Kristiyanos, kung kinsa tong gustong mag-Kristiyanos, kinahanglan magpatuli. Bisag dako na, bisag tigulang na. Sunod, kinahanglan mo simba sila og Sabado. Sunod, kinahanglan mo dili sila mo kaon og baboy. Sunod, ang mga tudlo ni Moises. Apan si San Pablo og ang uban miingon nga dili na pwede.
kay wala na gitudlo sa atong Ginoong Kristo. So sa ilang dakong problema, nag-conferensya sila. Atong makita ang conference nila sa Acts chapter 15. Nag-meeting sila, ang mga dagko ang mga leadership sa Christianity dito sa Jerusalem. Ang leader, ang chairman sa conference mao si James, ang igsoon ni Jesus. Na sa buhay pa si Jesus, wala ni si mutuo, wala musalig ni Jesus. Pero karon siya ng leader sa simbahan. So mingon siya, kining dispute nato, kining problema, mag-meeting ta. So nag-argue sila pila ka adlaw. Pagkahuman, nakahatag sila decision. Kaya ba lumogon sa decision sa mga tao nga dili Hudiyo, nga sumusunod ni Jesus, mingon sila, dili na sila magpatuli, dili na sila mo simbag Sabado, dili na sila mo kaog baboy. Pwede sila kung silang kanon, apan usa lang giingon nila. Dili sila mukaon sa mga pagkaon nga gihalad sa mga idolo, sa mga Diyos-Diyos, sa kalasangan, sa kabatuan. Kay sa una ilang man ang kanon, mingon sila dili na pwede makaon. Og mingon usab sila nga kinahanglan dili nila kalimtan ang mga pobre dito sa Jerusalem. Wala sila. So maunay dako kaayong desisyon nila. Ang mga early Christians nagsugod sila simba sa Domingo. Mauna kita Domingo kita karon. Ayaw magtuo mingon nga kung mosimbag Domingo maimpyerno. Akong pagtuo sa pagsimba dili lang usa ka adlaw. Dili lang usa ka oras mo adto ko sa simbahan. Dili kay ang pagsimba, it is a lifestyle. Ang imong pag-worship sa Ginoo, pagsimba kada adlaw, dili lang usa ka oras. Dili lang nga Domingo or Sabado. Dili kada adlaw. So unsa may implications, unsa may impact ani? Ang bote pasabot, bisag asa ka, bisag asang dapita, bisag unsang orasa, makasimba ka sa Ginoo. As long as ang imong kasing-kasing gustong mo alagad sa Ginoo, imong kasing-kasing limpyo, maunay pinaka-importante dili ang adlaw. Okay, so naklaro na to. Human ini sa versikulo 12, mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang lakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Sa usang istorya, duha ka tawo naglakaw sila dili din higisulat on the road to Emmaus. Duha ka tawo nag-istoryanay. Duha ka tawo, duha ka disipulo. Nag-istoryanay sila may tugon sa atong Ginoong Kristo nga namatay na. Og dinhay tao nga miapil nila. Nangutana unsa may nahitabo. So ilang giingnan siya. Nga ang among Ginoo, ang among leader gipatay. So milakaw ang tao miuban nila, pagkawan nawala lang. Si Jesus di ito ang miuban kanila. Namalik sila, nanugilon sa uban apan wala sila tuuhi. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa katinunan samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo o pagkagahi og ulo. So importanteng pulong, kulang sa pagtuo o gahi og ulo. Posible ba na nga kita usahay, wala kita'y pagtuo, wala kita'y pagsalig o gahi kita og ulo? Gahi ba mo og ulo? Kung mangutana nga atong Ginoong Kristo kanimo, aduna ba mo'y pagtuo kanako? Si Jesus wala mangutana nga unsa may
relihiyon nga imong gituohan? Ingon siya, pagtuo ka nako. O ang gusto sa atong Ginoo, dili ka arrogante. Matudluan ka, humble, mapainubsanon. Dili gahayog ulo. Kay posible ang Kristiyanos ma-accuse kita na gahi kitang ulo. Dugay kitang makasabot. Posible ba nga dugay na kitang mga usa ka tuig na kitang gatuon sa Bible? Posible ba nga wala nakasulod sa atong ulo? Gahi ang ulo? Aduna ba'y posibilidad? Gusto lang ko mungutana. Someday, kung makabisita ko na sa Pilipinas, mungutana ko gihapon ninyo. Gahi ba mong ulo? Sa katapusan, hain man ta sa pagkukulang sa versikulo 15, mingon siya kanila, panglakaw kamo, mao ni pinaka-importante nga sugo ni Hesus. Wala na sa 10 commandments na napulo ka sugo, pero siya ang gasugo. Mingon siya sa 12, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ha, og unsa man isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Unsa man ang giingon ni Hesus? Kinsa may ang gisugo? Unsa man ang maayong balita nga siging gisulti niya? Kabalo ka nga nung maayong balita? Kay sa panahon ni Hesus, pila ka libo na katuig karon, dili maayo ang balita nga sumusunod sa Ginoo. Daghan silang himuon, 613 ka mga sugo. Usa nila mapalipay ang Ginoo. Ang uban mingon nga dili na maayong balita. Mo nang mianhi ang Ginoo, gipadala niya si Hesus aron nga ilukat niya ang atong kasalanan. Sa dina siya sa gilansang sa cross, gihuna ang iyang hunahuna mao ang imong sala ug ang akong sala. Gihugasan niya. Usa ka tawo nagpakamatay. Pero ang tanan nga mosalig ug motuo kaniya, adunay kinabuhing walay dayon. Adunay kinabuhi nga walay katapusan. Muna maayong balita. Ang giingon ni Hesus nga siya ang maayong balita, siya lang ang dalan, dili ang relihiyon. Siya lang ang He is the only way, the truth ang kamatuoran ug ang kinabuhing walay katapusan. Maunay maayong balita nga isangyaw. Naibalo ba mo nga ang balita karon, daghang mga balita nga dili maayo sa kalibutan, dili ba? Ukraine naguba, daghang patay. Apan tungod sa gihimo sa mga disciples, ang uban miadto sa Egypt, India, uban sa Europe, nakaabot sa Pilipinas. So ang gisugo sa atong Ginoong Jesucristo, ilang gituman. Apan nagbayad sila mahal. Ilang gihatag ang ilang kinabuhi. Ikaw ug ako usab gisugo nga pagsabwag sa maayong balita. Bisag asang dapita, bisag kinsa, isabwag nato ang maayong balita. Importante usab nga kung ikaw magsulti sa maayong balita, nga makita nila ang imong kinaiya. Kinsa man ka. Kinahanglan makita nila nga adunay Kristo ang imong kasing-kasing. So manayo sa karason nga kita nag-Bible study. Bisan og layo kaayo ko, apan tungod sa teknolohiya, mitabang usab ako sa pagsabwag sa maayong balita. Og kamo usab, ang mga disipulo gisugo ni Hesus, ang mga Kristiyano gisugo ni Hesus, ug kamo usab nga misalig mituo ni Hesus,
magsabwag usab sa maayong balita. Magampo kita. Ginoo, daghang salamat nga imong gihatag si Jesus aron pagpakamatay sa among mga sala. Ginoo, hinaot po unta nga makabutang ni sa among kasing-kasing nga ang imong sugo importante kaayo. Nga kami usab mahimong example, mahimong suga, mahimong ambassador, Lord, dinhi sa kalibutan, bisag asang dapita, Lord. Hinaot po nga kami among isabwag ang maayong balita. Nagaampo ako nga panalanginan ang mga tao nga naminaw karon sa ngalan ni Jesus. Amen.